magalig-on kanila nga sa ilahang paglakaw sa ilang pagtuo sa mga kalistanan, mga pagsulay o mga tentasyon nga ilang masugatan, kini mamahimong mga lakang sa ilang pagtuo. Kadiin ang ilang tanang pagkahimuon sumala sa imong giya sa pulong o sa ilang pag-ampo sa imong mga ipanulti kanila. Ang iglesia nga magahiusa usab nga sa ilahang pagbaton sa pagka-isip membro sa iglesia, ilang makita ang kalipay, kalinaw ug labaw sa tanan, pagtimbayayungay sa matag gutlo o sa matag aktibidades nga pagabuhaton. Salamat o Dios ning ilang pamilya nga imong gamiton nga diha usab sila mahimong kahayag. Kining tanan mo giampo kanimo nga ining balang espiritu nga imong ipuno kanila, mamahimong makapalig-on kanila. Kini among gisampit sa ngalan ni Jesus. Amen. It was a God when I was born again. It was a